Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato nini gabi ona sa atong mga kaigsuonan, mga kapatiran diyan sa Luzon. Magandang gabi sa inyo mga kapatid. Og sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Visayas og sa Mindanao kaninyo mga igsuon higala mayong gabi og bisan asa man kamong dapita karon nahimutang sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon. Pulong sa kinabuhi o sa oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam giya sa kamaturan dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom higala palihog ayo kalimot i-share kining atong programa live ngadto sa inyong mga kahigalaan karon og i-mention usab ngadto kanila. Pwede pud ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon sa ato ang pagtuon. Ang topiko nga atong pagasusihon nagauluhan ang panahon sa paghukom. Kauban sa gyapon nato mga kapaglaom, malipayon kita dinhi sa kanginan sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi ang atong partner Pastor Edgar Bohos, ang atong pilangga nga church pastor sa Kapil Center SD Church. Pastor, may gabi kanimo diha. Partner, welcome. May gabi Pastor Kem ug sa atong mga kaigsuonan nga nagasunod dinhi atong programa Pulong sa Kinabuhi. Yes, dalaygon ang Ginoo sa ato ang mahimo na usab nga pagtuon sa pulong sa Dios karon. Apan sa dili pa ta mo padayon na dili usab nato limtan og pasalamat na usab kamo mga kapaglaom sa inyohang padayon nga pagtamod niini nga atong programa og pagsuporta pinagi sa inyong mga pag-ampo og pinansyal nga halad nga sa diin dakong kabahin nga padayon nagaduso kining bulaton sa Ginoo nining plataporma sa social media. Ato usab nga ako usab nga bot ipanimbaya ang ato mga kaigsuonan sa naglain-lain nga mga conference sa sakupan dinhi sa Central Philippine Union Conference kaninyo diha mga kapaglaom ato mga kauban nga mga magbubuhat nga mga pastors. Maayong gabi kaninyo og salamat sa inyong padayon nga pagpahat sa mga programa nato matag Miyerkules o Domingo sa gabi dinhi sa pulong sa kinabuhi. Kanimo pastor do na kay gusto panimbayaon? Yes, Pastor Kem, atong pasalamatan ang makununayon nga pagsuporta sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod niini atong programa sa matag Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ug sa matag Miyerkules. Palihog sa pag-share niini mga kapaglaom ug akong gipangumusta dinha sila si Sir Carmor Valladares sa Thailand, Brother R. Christian Ruda sa Cavite, o si Sister Milus Segera, diha sa may Talisay City. Sa Masbate City, Kuya Sanil, diha, o sila si Ma'am J, o sa Leyte, nasa tayo mga kaigsunan nga nagsunod nini, and also ang ako sab nga mangginikanan diha sa Manila, sa may Binangunan Rizal, o sa akong ugangan diha sa may Pinamungahan. Pastor Kem? Okay, salamat, Pastor. Karon mga kapaglaom sa formal nga pagsugod na usab ang ato ang pagtuon ato kining pagabuksan pinagi og pagpangaliya sigiya sa Ginoo ug alang kanatong tanan nga kini atong pagtuon mahimo usa gayod ka gamhanan nga instrumento sa pag-ila pagyud labaw sa kabuton sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Atong hiyon si Pastor Bo sa pagdumala sa pagampo. Maluluyon gamhanan nga Dios nining taknaa sa kagabion. Sa gihapon kami nagaduol kanimo dako among kalipay nga imo kami Ginoong gisustinihan sa imong grasya ug kaluoy hangtod ni mga takna. Salamat sa kinabuhi ug gining takna amahan samtang kami magasugod usab sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong ug kini may kalabutan sa paghukom o ang panahon sa paghukom. Amahan giyahe kami hilabi na nga kini adunay kalimbigitan sa tagna dinhi sa balaang kasulatan. Amahan, sama sa imong paghatag sa kaalam nila ni Daniel, nila ni Juan, nga imong hinigugma, tuguti usab amahan nga ikaw maghatag kanamo karon sa pagsubli, sa pagsaysay niining imong mga balaan nga pulong. Og tuguti nga kini maghatod og mga kaluwasan og kining mga katawhan ngadto sa mga panimalay og kanamo usab dinhi nga nagadumala dinhi kauban sa Hope Channel Central Philippines. Kining tanan Ginoo among gisalig og laoman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo.
Kanina kita karon mga kapaglaom sa pagpadayon sa ato ang pagtuon sa katapusan nga hugna diha sa libro sa propesiya sa Daniel, ilabi na ang pagisgot sa 2,300 ka mga tuig o pinakataas nga tagna o propesiya sa Biblia. Sa nangagi nga ato nga episode mga kapaglaom atong natun-an ang unang bahin ni ining 2,300 ka mga tuig sa propesiya o ato nga natun-an mahitungod sa Mesiyas nga si Ginisos nga kining mga hitabo sa mahitungod kang Ginisos gikan sa iyahang pagbautismo nga mao ang pagdihog ngadto sa iyahang paglansang sa krus o ngadto sa pagbato kang Juan nga kini nga panahon mao kini unang hugna sa 2,300 ka mga tuig nga nahitabo ni adtong ang termino nga natapos ni adtong 34 AD panahon sa pagbato kang Esteban nga nahimo gyud nga sibo sa 70 week o 490 years prophecy. Yes. O karon sa ato ang pagtuon na pastor no partner diri sa ato ang episode karon ang panahon sa paghukom o ang 2,300 ka mga adlaw o tuig. Sa Biblia mga igsoon ang pulo nga paghukom usa ka termino o topiko sa daghan nga bisis kini gikahisgutan. Yes. O gani walay makaikyas niini. Oh. Kasagaran ko maghisgot ang paghukom pastor negatibo ang hunahuna sa paghukom no. Yes, Ang yes. siguro ang hunahuna nato paghukom impierno na siya no. Og silot no. Og gitawag nila og katong seven last plague no mga Yes. silot. Pero kung atong sabton gyud ang pulo nga paghukom mga kapaglaom aduna na say duha usab ka kahulugan paghukom nga sa diin ikaw mahukman ka alang sa kadaugan ano ganti. Yes. Ang usapod nga hukom mao kining hukom nga sa diha nga nasusi ang unsang klase ka nga kinabuhi. Ang hukom nga imong madawat mao ang silot o pagpanimalos sa Dios. So dili gid nga negatibo ang pulo nga hukom mga kapaglaom. Kay aduna gani ko ang Pastor Kim nga pulo nga investigative judgment. Kana bitong sa dili pa ang hukom doon na pa'y pag-imbestiga. Tinood na. Nga ang kining hukom nga itong pagkatunan karon panahon sa paghukom, dili niyon nga negatibo. Kundi adunay mensahe ang Ginoo aron maandam ta ni ana nga paghukom. Yes, tinood ka na, Pastor. Ang katoy baloon nga kung hisgot kita og paghukom, dili ta masugot nga di ta maapil aning paghukom. Yes, no? yes. Sa ato paggusto ta nga mahukman sa Ginoo sa kadaugan. Yes. Kay ang tanan moagi magyud sa paghukom. Wala magay ka ng exempted niini. Yes, tinood. Madato, mapobre, matigulang, mabatanon. Yes. Tanan kita mga higala igsuon mo agi gayod sa Paghukom. paghukom. Ug bisan pa'y unsay atong posisyon, Pastor Kim, no? Ma-pastor man ta, ma-elder man ta. Or membro nga yan, no? Yes. Tanan. Director man ta or administrador man ta diha sa mga organisasyon or bisan pa sa lain nga grupo Pastor Kim nga ilang mga dagko nga mga katungdanan. Bisan kan mga Yes. pagka politiko, Yes. no? O diha sa bisan pa gani pagkatadalan kining sa mga gobyerno. hari sa ubang mga lugar, no? Kanaamon sila yung mga kings or mga prime minister. Yes. Walay exemption. Even though kining mga judges nga to nga mga magbabalaod, no? magbabalaod. Mga judges na to, mga Yes. attorney na to ng mga judges. Yes, oo. Maghuhukom. Kay usara man ang hukom na to o kining gitawag judge Pastor Kim inigbalik ni Ginoong Hesus, siya lang usa nga maoy gitawag na to igsoon katapusan nga hukom. Nga muhukom kanato walay lain mga kapaglaom ang atong Ginoo kay pag-abot man gunyan dinhi dili na siya katong magpatunga na. Diba kay karon siya sa atong gisugutan siya ang tagapatiliwala. No, siya ang atong mediator sa amahan. Pero inigbalik niya sa ikaduhang panahon Pastor Kim, siya na ang hukom. He is now the judge. He will judge the all
living and including katong mga tao nga nangamatay sa una pang mga panahon. Yes, sa uban mga kapaglaom, sa uban nga mga reliyon o rasa, no, dito kuno sa Vietnam, ang mga tao ang ilahang kadlukan dito kaning karma. Yes, Oo, karma kay kanang mo na kuno na hukom sa unsay imuhang kaniadtong klase nga kinabuhi. Yes. Sa Biblia mga kapaglaom, si Daniel gipakitaan siya sa Dios og Pananahon. pagpananahon mahitungod sa paghukom. Ato kanang makita sa Daniel City. Bisan si Jesus gani nagisgot siya sa malabot nga paghukom, Yes. ang paghusayay unya sa matag usa diya sayang atubangan og walay labyan o walay malabangan ni ini magsuon kita tanan mo agi. Makita sa Mateo 12. Si Pablo usab nagisgot sa paghukom nga siya nagsulti sa atubangan ngadto kang Felix sa buhat 24:25. Og nga pipila sa mga katawhan sa Biblia nagpamatuod may tungod sa paghukom bisan mismo si Ginoong Hesus. Apan karon sa tong pagtuon mga kapaglaom, ang tagna sa 2,300 ka mga tuig ka mga adlaw magtudlo kanato sa tukma nga pagsugod sa hukom. Tungod kay usara man gyud kasagaran ang ato ang panghuna-una kung magigisgot ang paghukom mo na nang gitawag nga imperno, no? Pero karon sa tong pagtuon mga kapaglaom, ato ning tun-an ang paghukom diha sa pagtuki sa 2,300 ka mga adlaw or tuig nga propesiya. Yes. Og kanos ama ni nagsugod nga paghukom, unsang klasihan ni nga hukom karon nga ato ang Karos apo ni takop. mahuman. Yes. No? So ang ato ang pagtuon masintro kini diya sa Daniel 8:14. Yes. No, Daniel 8:14 ato ini tagaan sa og pagtagada mga kapaglaom agi og pasiuna nga diin kining atong tema karon mahasintro. Oh, diri nato gikutlo ang kinauyukan nga Mensahe. tun-anan, Yes. mensahe sa ato ang pagtuki karon dinhi sa pulong sa kinabuhi. Daniel 8:14 dia pastor. Yes. Okay. Daniel kapitulo 8:14. 8 versikulo 14. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Og siya mingon kanako hangtod sa duruha ka libo og 300 ka mga gabi og mga buntag unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. So nagisgot siya pastor may tungod og paghinlo, paglinis og mahitabo kuno kini human sa 2,000 og 300 ka mga tuig. Oh, yes. O nga mo kini karon na kabahin kinis nangagi nato nga topiko sa atong episode sa ang walay pagtuo gilalis. Yes. So tungod kay na human naman ta sa unang katunga nining propesiya karon nalambigit gihapon kining moong propesiya sa pagtuon may tungod sa paghukom. Wala imong makita diri Pastor Kem ang tinatawag balaanong puloy-anan pagalinisan. So dunay gitawag sanctuaryo Pastor Kem. Unto 2,300 days then the sanctuary shall be cleansed kung sa in English pa mga kapaglaom. So, yes Pastor Kem. Salamat niya na nga pagbasa pastor, no? Ato kamong ipahibaw nga kini niatas sa tumoyong bahin sa 2,300 ka mga tuig kay ato man ton ang nangagi nga ni termino ni human dito sa 34 AD ang bahin nga sa diin ang mensahe sa mayong balita gitudlo lamang atos mga Hudiyo. Yes. Pan kini giputol diha na sa human pagbato kang Juan kang Esteban. Kay kung imong makita di Pastor Kem kini atong pagtuon mo gud isang pasunod ni siya. Di ba katong miaging semana atong gitun-an Pastor Kem katong the Messiah shall be cut off. Nga siya ang katapusan sa halad-halad diha sa sanktuaryo. Apan dili pa tumuog Pastor Kim ang katumanan sa gitawag niining pagalinisan ang sanktuaryo. Kay aduna pa may mga tagal niini nga sa diin mahimo gid siyang kumpleto kining gitawag 2,300 days prophecy. Ya tinuod kay
ang pagpakamatay ni Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa krus, naapa man siya sa bahin sa 490 years. 31 AD. Yes. Naapa man nabilin nga mga tuig nining 2,300. So, Yes. wa pa man tanahuman. So, mo kining kabahin karon sa ato ang pagtuon mga kapaglaw. Magibasa diya ganina nga sentro sa itong pagtuon karon may tungod kini sa paghinlo sa balaanong puloy-anan o sa Yes. English pa ni sanctuary Shall be cleansed. shall be cleansed Yes. human sa 2,300 years nga mga katuigan. Yes. So mo kini sumala pa sa Daniel, no, unsang dugay na nga tagna nga gipaila ni Daniel. Mo Pastor kini Kim, daghan ba ini 2,300. ang mga scholar ni ini? Even gani si William Miller, mo ni ang iyang gibasihan sa iyang pagwali ni adtong pagbalik ng Hesus katong pagpanagna nga 1844 sa Oktubre, di ba? Nga 22. yes Uy, nga karon tong adlaw kay kon man ron. Sa kanong adlaw. 20 yes, oo. 22. Yes, okay. So imong makita na Pastor Kim nga imong makita sa matag Oktubre 22, mao man na siya ang katong ilahang propesya sa una, di ba? Nga 1844. Nga gitawagan na siya Great Disappointment sa unang mga nagtuon sa pagbalik ning sa kadtong pagbalik kay Kristo. Kay mao ni ang ilang gipasihan Pastor Kim. Ilahang yung gikuan apan kini di nga sanktuaryo karon ato ning pagatunan karon kung tinuod ba ni kung literal ba ni nga sanktuaryo or unsa man ning iyang pagalimpyuhan ni kining tawag sa balaang dapit. Pastor Kim. Now, salamat yan na Pastor. Dugang ni ana sa unsang panahon sa yuta nga kita makapaabot sa katumanan sa maong pananawon ni Daniel sa bersikulo 17. 14 nga Yes. gibasa ganina ni Pastor. Yes. Asa maning panahon na nga ato kining kitaan, no, o atong mapanid-an ang katumanan ini nga pananawon. Ato ta sa 17 mga Yes. kapaglaom. Busa siya miduol sa dapit din ako magtindog. Og sa pag-abot niya ako nahadlok og ako napaumod sa akong naong. Apan siya mingon kanako, sabta o anak sa tao, kay ang pananawon iya sa pananawon sa katapusan. So gihingon dia ang adto kang Daniel Pastor sa anong Yes. panahon na dugay na kayong panahon. Yes. 2,500 na katuig ang mga tuig nga nangagi. Mm. Gisgutan sa Ginoo nga ang kining katumanan nining maong pananawon dito alang sa katapusang Katapusan. mga panahon. Yes. Ang pangutana kung katapusan naman tong panahon ang panahon ni Daniel, pero wala pa man Dili kay pa. wala pa man matapos ang 2,300 years nga mga Prophecy. nga propesya. Pero karon sa atong panahon, unsaon man nato paghibalo sa mga naapil na bataaning maong mensahe kay Yes. katapusan na batarong panahon. Ug di na tang dapita. O asa na tandapita, pananglita, no? So, amo ning ato kaning kinahanglan tunan. Pero giingon dra, ang katumanan ko ni ining pananawon nga 2,300 ka mga tuig nga mo ang paghinlo sa balaanon nga sanktuaryo, makita ko no diha sa katapusang mga Panahon. ug Yeah. okay ni ato ang tunan Or sa panahon sa katapusan. o sa panahon sa katapusan. Yes. No? So, kanus aman day magsugod ang kining 2,300 ka mga adlaw. So, bala sa Daniel 9:24 ato ang basahon dra Pastor. Yes. Daniel 9 versikulo 24 agi og dugang pagpasabot ato naman ni nabasa sa Yes. nangagi apan tungod alang nini karon nga katapusang hugna sa ato ang pagtuon dira sa 2,300 ka mga tuig ato na usab kining 9 balikon sa pagbasa versikulo 24. 24. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Kapituan ka semana maoy tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaan nga syudad. Note Pastor Kim, kining balaan nga syudad muna ni siya. Balaan nga dapit. Sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagsulod sa walay katapusang pagkamatarong o sa pagmatuod sa pananawon o sa panagna o sa pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. So nagsugod kini maong 2,300 ka mga tuig ato din naton ang nangagi Yes. dito sa panahon sa pagtukod sa
wall sa Jerusalem. Yes. Og nahuman ni atong pag niadtong 70 AD niadtong 34 AD rather nga mao ang pagbato ni Ni Esteban. Esteban, So yes. ang kabahin ni ini karon kanus man ni magsugod ni 2,300 ato nang natun-an ani adtong Niaging semana, yes. niaging semana sa ato ang pagtuon, no? So si Gabriel mga kapaglaom nga nagsaysay ni ining maong panan-awon sa 70 ka mga semana or 490 years nato ato na ni natun-an pagaputlon mo itong pagpakamatay ni Ginoong Hesus og kuhaon ang gitagal nga pribiliyo sa katawan ng mga Hudiyo Israelanon og ibalhin ngadto sa mga Hintil. So kining panahon na nga 490 ka mga tuig giputol gikan sa usa ka dako pang panahon. Kana nga panahon mao ang 2,300 kabahin lang ni ang 90 weeks o 490 years kabahin ra ni sa 2,300 years Yes. nga prophecy, no? Yes. O nga nagisgot sa diha nga ang sugo sa pagpasiguli nga gipagula dito kang Artaxerxes Artaxerxes nga nagsugod nga natugma sa 400 bitong 457 BC. BC. O kini nagtimaan sa sinugdanan sa 2,300 So sa ato papasukin, ang sinugdanan sa 2,300 days o years nga prophecy, didto gyud sugod sa pasukim sa pagpasiguli katong pagawas na ang mga Israelitas gitagaan nagkagahom ni Artaxerxes nga makahimo na sa pagbalik. tukod og Yes. usab Sa ilahang guba nga templo. templo dito Yes. sa Jerusalem. Oh yes, mo ni ang sinugdanan sa 2,300 ka mga tuig nga propesya. Og dili ta pod maingon nga magtumo-tumo diri og pahaom og tuig pastor aron nga Yes. mahaom ang mga hitabo tungod kay dumo na bay basihan sa teksto. Sumala sa balang sumala sa kasulatan. Biblia. Yes. Kung Kay mao kanus- man ni siya gisulti gyud sa balang kasulatan. kung kanus nagsugod. So Yes. ang gipanukaran ni ining panahon o propesiya mo kini atong gibasihan nga sumala pud sa nahitabo sa kasaysayan diha ni tugma. That's it, Tro. Ni haom Dili sa ni ato nga ato-ato lang sa mga nagtuon sa Biblia pasukim. Dili diha gyud mismo sa Biblia kay ang Biblia gani mga kapaglaom gitawag sa igsoon, let the Bible interpret himself. The Bible and the Bible. So wala tay gikuha dinhi nga mga uban nga referensya pasukim kundi sumala sa Biblia nga diha nagsugod ang kini nga tag na 2,300 days or years nga prophecy ni ining pagtuon pasukin. Yes, daghang salamat niya na pastor. O gani tungod kay napupos naman ang unang hugna ni ining 2,300 nga gitagal nga panahon sa mga Hudiyo ni atong 34 AD. Aduna pay laing nabilin nga 1,800 Gs ka mga tuig nga kini siya mo kompleto sa 2,300 days nga prophecy. Og ang atong tema karon pastor gisgot og paghukom. Og naingon dira nga pagahinluan ang balaang sanktuaryo inig human sa 1844 sa 2,300 years prophecy. Yes. So nuday nabilin mga kapaglaom mga 1,800 Gs ka mga tuig. Ug atong hisgutan unsa ang mga hitabo niini ug unsa ang pagkaagi nga sa diin ato nga maila ang giingon nga paghinlo sa balaan nga sanktuaryo. Yes. Pero kung ato ang ihapon mga higala mga igsoon ang mga tuig nga nag-agi atong i-add ang 1,810 sa nauna nang nakuha nga mga tuig niining tagnaa mohulog siya sa tuig 1844 human na ang panahon ni Hesus. Humana. Kaning giingon nga katapusan sa 2,300 ka mga tuig. Yes. Ang pangutana karon hain man kini santuaryo nga pagalinisan. Yes. Tungod giingon ni pastor kaniadto sila ni William Miller may ang unang magtutuon may tungod sa pagbalik sa Ginoo. Nailatong panahon nga dako nga pagkasaguyo tong 1844 October 22 tungod kay ang ilahang pagdahom nga si Kristo mobalik og kaning kalibutan na pag-usbon paghinlo ana apan wala man mobalik si
Ginoong Hesus. So Kay ang ila atong pangunahuna Pastor Kim is kanang gitawag nga sanctuaryo is earthly sanctuary o gitawag ang kalibutan mo ay pagalimpyuhan. So mao na nga grabe ba ito ilang pagwali gid Pastor Kim? Nga kuan gyud kay bang seryoso gyud nga pagwali ug wala na sila lain nga gihuna-una ang pagbalik ni Kristo. Gani ang uban nilang mga kabutangan gibaligya na nila Pastor Kim. Ang tanan kung imong susihon ba ang kasaysayan nga totally gyud nga ang ilang kasing-kasing unahuna ni atong panahon na naghuwat gud sila sa pagbalik sa atong Ginoo. Ilang giandam gyud tanan. Ngano pud nga nakaingog gud sila ini Pastor Kim nga mobalik gyud ang Ginoo nitong panahon na. Kaya ang mga panghitabo man gyud sa propesya pud Pastor Kim nangatuman. Kadto bitong mga bituon nga nahulog sa gikan sa langit, di ba? Ang meteorites. And even kining gitawag Sunday law Pastor Kim. Natuman po dito panahon na sa Amerika. Oo, sa Europa. So, mao man ang katapusan nga kanang tawag nga pagalutuson ang iyang mga kanakan nga nagbantay sa adlong ipapahulay. Bisan ang pagngit-ngit usab. Yes, ang pagngit-ngit. So, wala sila rason pod nga makaingon sila nga dili gid mobalik sa Ginoo ng panahon na tungod kay ang tanan mo gud Pastor Kim natuman. Oo. Pero Lisbon earthquake. yes, pero dili pa di ay Pastor Kim. Kung makita unsa da ito nga sanctuaryo, tinuod ba to ang ilang unang panagna nga ang kalibutan mo ang sanctuaryo? Yes, Pastor Kim. Now, ang sanctuaryo kung magisgot ka, wala man po nagkinabuhi, nagpabilin ang sanctuaryo kung dito sa kalibutan, sulod sa 1800 kapin ka mga tuig, ani si Jesus, nagisgot man nga mahimong mabinayaan ang maong templo diri sa yuta dito sa Jerusalem. Mateo 23:37, ningon sa dira mga kapaglaom, O Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta o nagabato sa mga sinugo nga na kanimo. Sa makadaghan, gipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak. Maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso. Yes. Ilalom sa iyang mga pako. Apan, nagadumili kamo. Tanawa, ingon ni Jesus sa 38, mabiniyaan o magamingaw ang inyong balay. Nga buot pasabot, yes, o kaning balay iya sa Dios. Kay kung imong makita, Pastor Kim, kining templo sa Jerusalem sa una, gilaglag ni siya. Ito 70 AD. 70 AD, sa taga mga Romanhon. Yes. Nabungkag ni, Pastor Kim. O wa man po ilaing kanang rasa sa mga tao nga nagtamod og sanctuaryo sa Ginoo. Ang mga Hudiyo lang. Mga Hudiyo raman. Yes. Wala naman aron presente ani ato pang 70 AD. Yes. So human ang panahon ni Ginisos na human na ang pagbato kang Esteban, no? Mananing dinhin nas kabahin ni ining 1810 ka mga tuig nga nabilin sa 2,300 years prophecy. So dili sab na mahitabo nga diri sa kalibutan. So sa ato pa kini nga sanctuaryo nagsentro kini maong sanctuaryo nga paghinluan human sa kalibo ka tuig didto sa sanctuaryo sa langit. So, wala pa nga og nahitabo ang labaw nga tawhanong gahom nga pagkapikas sa tabil sa sanctuaryo sa Jerusalem, mo kini diha sa kang Kristo gilansang. So ang Jerusalem ug ang templo gilaglag na niadtong sa mga Romano nitong 70 AD. Unya wala na sabtong templo kay wala naman ang seremonyas paghalay katong pagtunga sa tabil human sa pagkamatay ni Kristo. So sa ato pa kini karong giingon pastor nga santuaryo nga paghinluan diri sa human sa 2,300 years prophecy dili ini siya santuaryo diri sa yuta. Wala diri sa yuta makit nga kuan og dili diri sa kalibutannon nga santuaryo. So unsa man day kahulugan ni ining paglinis pastor sa santuaryo? Atong basahon mga kapaglaom sa Levitico kapitulo 16 mga bersikulo 19 unya mo lahusta ngadto sa 30. Nagkanayon ang pulong sa Dios Pastor Kem. Og sa makapito magasablig siya sa ibabaw niini sa dugo nga anaa sa iyang tudlo og magahinlo niini og magabalaan niini gikan sa mga kahugawan sa mga anak sa Israel. Kay niining adlaw pagabuhaton ang pagtabon sa sala alang kaninyo aron sa paghinlo kaninyo. Mamahinlo kamo gikan sa tanan ninyo nga mga sala sa atubangan ni Jehova. So kini daing buhat dahil sa paghinlo sa sanctuaryo. Sa karaanang panahon pastor dito sa panahon sa
mga Israelhanon bisan dito sa ilahang dito sa sanctuaryo. Kada tuig doon ay gitawag nga tinuig nga paghinlo, Hinlo. pagtabon sa sala. Gitawag siya atonement. Atonement. Day of Atonement. No? O sa kuan pa na siya, sa termino pa na siya sa theological term sa ila sa mga Hebrewanon sa Yom Kippur. Yes, No? Yom Na mo Kippur. kanay tinuig nga panahon sa pagtabon sa sala. Unsa may buhaton diris pare kaniadto dito sulod sa sanctuaryo ni tinuig nga pagtabon sa sala. Tungod kay ang mga dugo sa halad sa matag adlaw iwisik mo guna dito sa kortina. tabil, no? Sa kortina. Og dito sa dapit sa sanctuaryo mabaho dito siya. No, langsa. Langsa. So kung imong imagine mga galag so kada adlaw do na iwisik dito nga dugo, unya sa katuig 365 ka mo tuig nga. Pulting daghan ang mga tao. Unya may usa ka tawo magbalik-balik dito halad, mo nang daghan gid mo trabaho dito nga pare kay mahago puli-puli niya. Daghan og mga mananap dugo sa mananap magikahalad dito. So ang mahitabo mga malangsa gyud na dito mo nang kinahanglan gyud dito mahugawan. Mo nang kinahanglan sab dito ang insenso kay humot man ang insenso mga kapaglaom. So tinuig na himuon ug unya samtang himuon kini sa labing labaw nga pare nga seremonya. Walay mga tao sa palibot sa Israel nga motrabaho. Yes. Gitawag na sa og holy convocation Yes, sa ang katawan tanan Ginoo. naa sa ilahang mga campus, ilang mga tent. Maglibot nga magtamod sa templo. Sa templo Yes. kung unsa nang bahina karon na nahimo sa mga sa labing labaw nga pare nga mo ang paghinlo dito sa sanctuary. Kay kana bugod pasuken pod nga nang Day of Atonement, bililhon kay sa mga katawan sa Ginoo kay diha manggod masuta pasuken kung dawaton ba ang ilahang paghalad sa tinuig. Kay kung dili magin mahimong successful mga kapaglaom, kung mamatay manggod ang pari ng panahon ang high priest nga pagsulod niya kay musulod siya sa most holy place. Mo gitawag sa igsoon nila nga balaang dapit paghahinluan. Kay nagsimbolo manggod siya pasukem sa ministeryo ni Ginoong Hesus sa paglimpyo usab sa atong mga sala. Mao na nga bililhon kay sa unang mga panahon sa mga Hudiyo kay ang labong pari nagdala man to sa ilahang paglaom pasukem nga kung dawaton gani ug di gani mamatay mining gidawat ang ilang mga halad pasukem. Apan kung mamatay gani dili andam ang labong pari ug wala pud magampo kay gani ang gibilin dito sa ila pasukem sa panahon nga mosulod na ang labong pari sa most holy place mangandam siya una siyang kaugalingon. Unya ikaduha magampo usab ang mga tao Alang sa diha ilang. alang sa pag dawat ni adto. Mao bitaw na nga dunay mga katong gitawag mga stones pasukim diha sa katong mga sa iyang sina sa pare. Dunay mga tiling-tiling katong dito sa pinaka bells, sa sid-sid sa mga iyang- bills sid-sid sa iyang robe. Kay mabatian nila nga buhi Buhi pa. pa ang ilang pare kung magyok-lihok pa dito. Apan kung wala na Pasabot na matay na. namatay na. Ingana ka ngilngig ang paghukom pasukim. Ingana day ka seryoso. Kay dito sa maong dapit man sa labing balaan nga dapit sa yutan ang santuaryo panahon dito sa mga Hebrewanon, na dito ang presensya sa Ginoo. Katong sa Ark of the Covenant. Sa Ark of the Covenant nga sa diin babaw niini mo nang gitawag nga mercy seat. Yes. O nga na dito ang napulo kasugo sa sulod ni atong arka sa tugon, ang mana og ang sungkod ni Aaron nga nanalinsing. Yes. Og babaw ni ana sa unang panahon sa mga Israelhanon dito sa Kamingawan sila pang pagpanaw gikan sa Egipto padulong sa Kanaan. Dito magpatungod ang presensya sa Ginoo panahon sa kagabion sa haligi nga kalayo. Yes, kalayo. Og dito sa magpatungod sa arka. Dito sa magpatungod ang presensya sa Ginoo panahon sa kabuntagon sa haligi nga panganod aron mopalandong sa mga katawhan nga Israel sa kainiton sa panahon. Pagkanindot no imo makita pa sa no ang kuan ba sa Ginoo ba? Ang yabang order sa iyaha nga kuan sa kalawasan ba? Nindot yung kayo og kasi tungod pud kay ang Ginoo is a God of beauty. Yes. But at the same time he is a God of details. Yes. No, mo nang detalyado gyud Tinuod kayo na. ang Ginoo. Yes. Mo specific God is a God of specification. Ang Ginoo specific gid siya og musulti siya. Yes. No, ingon na kung sang adlaw adlaw ikapito nagingalan nagingan specific man ang Ginoo. Yeah. Ato ning nahisgutan manggod mga kapaglaom pastor kay kung tanong unsa ang paagi sa paghinlo kaniadto. Yes. Sa usa ka tuig motig ni pastor ganina nga sa usa ka tuig mosulod dito ang labing bulaang
sa labing balaan nga dapit ang labing labaw nga mga pari ug dala niya ang halad alang sa katawhan nga magrepresentar alang sa katawhan. Motingon ni pastor nga kung ang maong pare na sa mga tinago nga sala wala madawat ang ilahang halad diya sa Ginoo kasi mga representasyon sa tanang katawan sa Israel. Ug himuon sa mga katawan sa Israel gawas dito sa templo mao usab ang ilahang pagsusi sila matag kaugalingon. So unsang mga paghinulsol so unsang mga sala nga posible nahimo nila nga uban sa pagdawat niini dito sa presensya sa Ginoo sa labing balaan nga dapit. Sila pud sa ilang kagulingon sa makasiguro nga gidawat usab sa Ginoo sila kay ilang manggi tugyan sa Ginoo usab nangayo po sila og pasaylo unya nagsusi sila silang kaugalingon. Yes. So mao kana ang paagis paghinlo sa tinuig nga paghinlo sa sanctuary kasi diin sa sala sa katawhan nga modala dito ang pare sa ikaw-sang higayon sa katuig. Makita pasukin ba katong imong gi-mention ba nga katong naa dito sa mercy set, di ba? Naa dito ang napukasugo, naa dito ang sungkod ni Aaron nga nalingsing, naa dito ang katong mana o katong kanunon, yes. Gipakita ba niya ito imong ganiha nga gi-mention nga naa dito magpatungod ang presensya sa Ginoo sa panahon silang paglakaw. Ang Ginoo ba nato pasukin mo makita ba nga the God of Israel and the God of all of us here nga nagpadayon karon sa paghuwat sa atong Ginoo pasukin kay whether we like it or not mga kaigsunan ang Ginoo nila ni Abraham Ginoo sa Israel mao ba ni atong Ginoo gyud karon nga atong gitun-an atong gialagaran atong gisusi ang iyang mga kabalauran ug walay putol gyapon imo makita pasukin gikan sa Garden sa Eden hangtod nga miabot kang Abraham kay kung imo tanong pasukin kining mga Hudiyo ang ilahang gitamod gyud nga amahan sa pagtuo walay lain si Abraham. Si Abraham. Gani si Abraham ang ilang gi-consider nga founder sa ilahang nga religion sa mga Hudiyo, di ba? So mauna nga atong bantayan mga kapaglaom nga ingon ani kabililhon ba. Nganong ato ni nga gisusi kapaglaom kay we are talking about judgment, pastor. So nianang panahon na, di ba katubitong panahon nga nila ni Aaron nga ug ni Moses nga dunay grupo nila ni Ketura nga dili sila gusto nga musunod kang Moses ug kang Aaron kay gani ingon sila nga nganong si Moses mag og si Aaron kanunay nga kami di ay even si Miriam di ba nagkuan siya mibatok siya sa iyang nga igsoon sa iyang nga manghod apan gipakita sa Ginoo kung kinsa ang iyang pagapilion ug ang iyang authority pasukin nga kung kinsa di ang naa sa otoridad nga iyang gipili sa Ginoo dili pwede nga ato silang supak-supakon or atong yagaan pasukin kay God is a God of order. Naa siya'y tao nga iyang pagapilion ug humani ana sa iyang nga sa iyang usab nga ministeryo muhimo na pud siya lain gani kadtong mga handumanan sa napukasugo nga si Moses magitagaan ni adto kang Aaron katong gidala po ni Moses nga katong sungkod ni Aaron nagsimbolo kadto mga paglaom nga bisan kinsa nga musulay sa otoridad sa iyaha sa Ginoo nga iyang mga katawhan sa iyang organisasyon mga kapaglaom dili magmalampuson pasukin kay muagi gid ka sa paghukom kay gani katong mga tawhana nga wala mutuo nila ni Moses ug ni Aaron misupil kanila bisan pagani sa panahon sa dawat nila sa napakasugo nga dili sila andam nila pasukin nangamatay ba sila pasukin nangamatay bisan pagani kadtong mga tao nga grabe ka mga reklamador o grabe ka mga bagulbulan pasukin yes so mo kana mga kapaglaom ug salamat niyan ang pagpasabot pastor karon mga kapaglaom ato natun-an nga nondon ay paghinlo si paagis paghinlo sa sanctuaryo og kining paghinlo sa sanctuaryo dili kini dinhi sa yuta tungod kay wala man ang sanctuaryo sa Jerusalem nagpabilin sulod sa 1800 ka mga tuig sulod ni ining 2300 ka mga tuig kay wa naman giguba naman to sa 18 niadtong 70 AD sa mga Romano no sa ato pa kini karong paghinlo sa sanctuaryo mo kini sanctuaryo didto sa langit. Yes. Ang pangutana karon pastor kay aduna ba ay hugaw dito sa langit nganong hinluan man ni dito ang sanctuaryo sa langit og si Kristo ang muhimo nga tighinlo niini. Yes. So unsa may buot pasabot niini karon ato kini tagaan og pagtagad ang Ecclesiastes mga higala igsoon 12:14 nigisgot siya sa mga pagkagi ingon siya
Kay pagadad-on sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom. Yes. Uban ang tagsa-tagsa ka tinago nga butang bisan ang maayo kon bisan ang daotan. Sumala pa nga ang tagsa-tagsa kuno nato nga buhat dalon sa Dios ngadto sa paghukom sa ang mga tagsa-tagsa tinago o maayo. Ang human sa 2,300 ka mga tuig mga higala igsoon mo kining paghinlo sa sanktuaryo. Pero sa dili pa ni nahitabo, Yes. tunga ni ining mga tuiga sa 34 AD ngadto sa katapusan sa 2,300 ka mga tuig nga nahulog niadtong 1844. Kabalo mo mga higala igsoon nga nahitabo usab ni ini mo kining Dark Ages. Yes. Nga sa 1260 ka mga tuig ang mga Kristohanon gilutos, gipamatay, gipangbawog sa leon, gipangsunog, no? Sa panahon nga si Emperor Justinian ang naggahom sa papado nga Roma ug unya naghimog balaod mao ang pagpanglutos sa mga Kristohanon. Yes. Antod nga natapos kini niadtong 1798 nga tuig nga nahuman kining paglutos nadakop si Pope Pius the Sixth. Yes. Og sinasamdan nga mao girepresentaran usab sa lain na usab nga tagna diha sa balaang kasulatan. Og nga kining 1844 mga higala igsoon sa gikaingon na mo kini pagtapos sa 2,300 years nga mao say pagsugod sa paghukom. Pero ingon sa diha dito ni himuon nga butang sa langit paghinlo sa sanktuaryo nga mao din ni ang paghukom. Pero unsa man ning paghukom mo na ba ning silot nga impierno sa ato pa ba diay naa na baday na impierno sugod na atong 1844 gani sa atong mga nagipang pagtuon atong gisgutan nga ang paghukom sa Ginoo sa kamatayon unya siya pagpadayag katong mga dili matarong mamatay sa kasulaw sa himaya sa iyang pagpadayag. Yes. O human sa kalibok ka mga tuig mga matay pod ang mga dautan pinagig impierno nga kalayo. Unsa man ning klasiha nga mga paghukom karon nga dad-on diha sa atubangan sa Ginoo. Diha sa ato ang tamdanan pastor, makita usab nato sa pinadayag 20 bersikulo 12 nga ang tungod ka nagisgot man ni og pag-imbestigar. Unsa man po imbestigar kung walay gisulat na baday tatamdanan dito ang Ginoo, no? Yes. Ato ko nung basahin kini pastor sa pinadayag 20 bersikulo 12. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Og nakita ko ang mga patay nga o mga dagko og mga gagmay nga nagtindog sa atubangan sa trono og dihay mga basahon nga gipamuklad usab dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi og ang mga patay gipanaghukman pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Now, kini mga higala igsuon nga paghukom gitawag kini actually og hukom investigatiba. Yes. Nga mao ang pagsusi sa tagsa-tagsa nato karon ka kaso, Yes. no, diha sa langit tungod nganong mingon matag kaso kay do na daay talaan ang ato ditong mga buhat ibasa ganina ni pastor nga dihay laing basahon nga gibuklad nga mao ang basahon sa kinabuhi ug ang mga patay gipanaghukpan pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon pinasikad sa ilang mga binuhatan. Nasayod kita nga sawa pa ni moabot ning katapusan sa 2,300 ka mga tuig morning 1844 before pa na dunay mga daghang kamatay sa tungod sa mga pagpanglutos. Og katong mga nangamatay og nahukman ang ilahang kinabuhi diha sa Ginoo ginuoray kabaw niini. Pinaagi sa unsa may na-record usab sa ilang kinabuhi dito sa record sa langit. Yes, Pastor Kim. Kung imong makita, Pastor Kim ba, ang paghukom sa Ginoo kining gitawag 2,300 days nga paghukom, Pastor Kim. Sugod pa nila ni Adan ug ni iba nga nangamatay hangtod sa kapanahunan sa mga kining 1844 kung makita, Pastor Kim, ang pagsugod niya sa pagsusi kay Investigar. yes. Now,
kung ato din ba masabtan pasukim sa atong gibasa ganiha sa pinadayag, atong ganiha sa 20 bersikulo yes, oo. 22. 20 bersikulo 12. Importante kayo kining atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan ni kasbuhi patapos. Kay sumala sa Biblia, wala ta hukmi. Dili ta hukman sumala sa atong reliyon or sa atong sa atong grupo, kundili hukman di ay ta pasukim sumala sa atong binuhatan. Sa buhi pata. Kay wala na may buhat sa mga patay. Tinod. Muna atong bantayan pasukim kay ang tao baya dunay kamatayon. So kung mamatay ang tao, naman sa itong nahuna usay mga kapaglaom ba nga kung buutan, diretso ka sa langit. Kung daotan ka, naapa ka din na. Kay naamong yung mga pagtuo nga digtawag immortality of the soul. Nga ang lawas na mo'y mamatay, pero ang kalag nga kanang gitawag lagi espiritu, dili mamatay. Pero mga igsoon, sukwahi ka na sa balang kasulatan. Kaya ang balang kasulatan, ang kalag nga gisulti sa balang kasulatan, kita ni karon. Kita nga mga buhi. Pero kanang espiritu, dili na sa ingon nga multo o kung kanang kanang lain nga espiritu, kung dili, it is the Spirit of God nga gininhawa nga iyang gihatag sa ato nga mubalik na ato sa Ginoo dayon. Apan wala na siya'y gitawag pasukim, wala na siya'y dili siya conscious na mga kapaglaom. Kay sa nakita diri ni Juan mga kapaglaom na nagtindog kining mga patay. So sa ato pa, ato makita pasukim, literal ba ni nga ang mga patay nagtindog dito? Dili mga paglaom, kundi didto ni siya igsoon makita sa mga basahon. Pasukim. So diha ang atong makita karon mga paglaom nga ang paghukom sa Ginoo, kini gitawag investigative judgment, dili lang kini tumo-tumo, dili lang base sa imuhang pagpamarog, kundi base sa atong binuhatan nga nasulat diha sa basahon mga kapaglaom. So sa ato pag kini pastor nga kato mga nangamatay gikan kang Adan og hantod sa atong panahon karon, naapil ang ilahang mga ngalan nga ginasusi. Yes. Sa Ginoo kung unsang mga klaseng kinabuhi sila nagbaton og nga unya sa panahon sa paghatag na sa silot o ang ganti pinasikat sa unsay nasulat sa libro diha sa ilang kinabuhi og nagsugod kini niadtong 1844. Apil na kit diha ang atong ngalan mga higala igsoon. Mga kapaglaw pastor, napupos ang ato ang panahon og dinhi kita manukad usab sa atong ikaduhang hugna na ini pagtuon sa malabot nga episode. Aduna nay sumpay pastor. Ang sumpay na ini mao kining unsa kining hukom investigatiba. Og unsa-unsang paagi nga sumala sa uban nga mga tamdanan sa Biblia nga gihimo kini sa Ginoo o kung unsay mga ehemplo nga sa din ato ning labaw masabtan kung unsa gyud ni kabiblikal kay nindot kay siya pasukim hukom investigatiba. Kung ato makita pasukim ba kung ato gini siyang masaysay gyud kini siya nga hukom kining paghukom kining 2300 days naa dinhi ang kasiguruhan pasukim sa atong kapanahunan ug sa atong kaluwasan sumala sa grasya ni Kristo. Yes, daghang salamat niya na pastor ato kamo nga gidasig magkapaglaom nga tamdi ang ato ang sunod nga episode sa pagtuon diha sa hukom investigatiba. Mo kini ang paghinlo sa santuaryo human sa 2300 years prophecy in 1844 and onwards. Kaya naghisgot ra ba nga matuman kining maong ang panan-awon dito sa katapusan nga mga adlaw, katapusan mga panahon. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyohang pagkig-uban karon sa ato ang pagtuon og ato kamo nga giagda nga padayon kita magatamod sa ato ang programa karon apan sa dili pa kita mo takop ato kining pagtakopon pinaagi sa pagampo magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong pag-uban kanamo sa natapos na mga pagtuon dinhi karon sa pulong sa kinabuhi ika magalamdag sa mga nahuna ug sa mga kapaglaom nga nagasunod niini Ginoo. Ikaw among gipasalamatan niining pagpadayag sa mga tagna sa propesiya ug sa katumanan niini. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pakig-uban usab sa kamalampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ang atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na po nato ang mga episode. Click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Kung napunta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi o ang replays niini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras
diri sa Hope Channel Central Philippines, sining atong pinangga nga tulumanon, pulong sa kinabuhi.